Usa ka 9 anyos nga batang babae ang misumbong sa iyang mga ginikanan nga gimolestya siya sa 61 anyos nga lalaki didto sa dakbayan sa Cagayan de Oro niadtong milabayng adlaw. Saysay sa igsoon sa biktima nga gihipo-hipo daw siya dayon gipanghikap sa halos tanang parte sa iyang lawas. Sumala sa taho nga nabalaka ang ginikanan sa biktima dihang wala nakidimuuli. Hinungdan nga ilang gipangutana ug nakit-ang nagdagan gikan sa balay sa suspetsado nga si Mario Layos lumulupyo sa Justo Ramonal, Camamanan. Sa dihang gipangutana ang biktima kung nganong wa siya makauli, sulti niini nga wa siya papauli sa suspek ug daw gihadlok nga kung mutugan patyon kini ug una ug isunod ang inahan ini. Apan ang suspek mihimakak sa aligasyon ug niingon nga ang mga igsuon sa biktima sud gawas sa iyang balay. Natingalan na lang daw siya nga gidakop na siya ug mga pulis. Ning pagbalita, ang suspect gibalhog sa selda sa Police Station 2.